Trending muna tayo, trending! Grabe. Likay sa tag-COVID, kaya mga trending karong puros mga gugma. Mga gugma ang ato. Unahon sa natin yung una, kaning gugma sa kaning enforcer o gugma sa usa ka driver nga nagkarati taon sila sa kadalanan. Nagtrending ni sila kagahapon sa Facebook. Ang pangutana lang kung nabay na pildi nabay ni Daog. Unsa sila nag-unsa? Sa Cebu ni siya. Traffic enforcer. Subagay. Street fighter ni siya, street fighter. Unsa na motorista og Saka kuan, traffic enforcer. Suman ha. So ka. saan traffic enforcer nasa may Kanang sa wala. Kanang sa wala. Sa ikaw ha. Arsa, ama ka. Ha? Pag nainigawas, ang uban mga tono nila, di man din ni joke dayon, sumbagay magid ni. Pag naog nila, ay din nagbulag. pero unsa naman na? Hana-hana raw na. Atras. Ako na po yung bante. Ikaw atras. Nahulog lagi. Ikaw atras. Ako yung bante. Ako na. Bura bitaw ka na sumbagay sa bata. Sige. Sige. Okay. Tikira yung wait. Dalawa. Tangin din. Unsa naman eh mga Pagkuhan din. ano yung ginitawag nga road rage? Kamu bitaw nga mga mag-drive. Tinood Nga nabitaw something nga mo makapairitan niya diya niya unsa ayo nagbabaoy ay nag-unsa diya kana bikil lang gud Bikil ba? magbuwal niya una yung pamilya diya Tinood niya kung mga matay mo Kana, mao na diha. ikaw pagkaon sa iyong pamilya ako yung na-learn ni Little nindot kaayo di naman ako Nakay siya na-learn na- kang lito? Bisaya in English daw ni Lit ko siya ba ani kanang salig ka kay tungod kay gamay ko imo ra kong ginadaog-daog. Ano ba? Unya, kung mamatay ko, 15 magpakaon sa kong pamilya. Ikaw? Ano dapat ba? Ipa-English ako ng lito. Dapat English. Para Ano makasabot. sa lito? Believe ko. Salig kay gamay ko, imo lang kung ana-anaon. Unya, kung mamatay ko, 15 magpakaon sa kong pamilya. Ikaw? Itiman ang gina ko to in English lito, English zero. Ano sabi? Yung siya nga, because I am small, you winner. Suppose I will die, who will eat my family? You! Lari pero tulo. You! By the way, mag-trending yun in English dito. Who will eat your family? Kanina lang kanina. Kanina tinod yun nga gugma. In fairness, sana all o sa tanan mga nagtanaw nato nga mga ginikanan nga tana dili lang kuan kay iyon magunila basta bago pa lang mag-uyab na kasing-kasing mo ihatag pero magkadugay di na kasing-kasing singkasing ka na. Pero kani nakita, nagtrending ni kagahapon, ayan, nanay ug tatay, nagpictorial. Gitudluan pa na iyang iyang asawa, Ana ni mo, ana, pormaha, ana. Ana. Tapos picture dayon ka na, ana. Muna dapat. Sa mga nanay, mga tatay, That is my dream Mm. for me and my wife. Kabalo ka kagahi art, nagiuban mo usay medyo speedy lang ni siya, pero nagiingon nila nga ang sikreto gyud sa magrelasyon, labi na kung para mulunglas gyud ba. Ayaw gyud daw ninyo wala ang ungol. Bastos ka! Dili man na basto. Dapat daw di daw walaon ang ungol sa mga kuan, mga Dos, kana si Manong nga bisang maglakaw lang gaungol na. muna na yung sa mga tigong madunggan na to, bisag ganang gabiin natin. Hoy, Daddy, bastos ka! Good morning, KBW, June Sanchez, Diaz Jensan, Jim Black. Good morning. Good morning! Ay, boss. Kung ganina kay sweet ang kuan kani, paita kayo sa kasal mismo. Sa kasal mismo pait kaya tanawan ning nagtrending nga magtiayon tao ngano magyuni usahay manggod. Siguro usad sa ni sa kanang mga kasal nga nakanabitaw gipugos lang bitaw. Ana. Kiss. Wala magpal. Sapay. Kiss ko ba kay asawa ta giwakli. Kaluoy ba? Kabalo mo. Ay, kabalo ko gamay sa istorya na. Kabalo ka sa istorya ni. Sa istorya ni, ngano man eh. Kamay. Ano siya nga. Kanang laki, si Kuama na. Gerson. Gerson man na. Gerson. Okay na ko na. Actually, pinalangga gid na ako ni si Gerson. Maunang ako gini siya gipakaslan. Si Mirna man ang babae. Si Mirna? Kay unsa, bahalag, unsa na siya. Higugmao gid ako na siya. Wakoy labot atong iyahang inheritance nga 50 million o 50 hectares.
Wow! Inheritance. Ako ginasya. Mahaliganan na siya. Kaluoy pa ning bana. Wow, sustina. Uy, pero tinubi na napabiyaga po karon ng culture no kanang ibuya ba no? Kanang wala Dili, basta na kay maayo na sila apan naabitaw mga babae labi na diya sa mga probinsya. Na dili gusto ka ng mga public display of affection. dili ka nang gustong tsula kana kung smack lang wala tsula ay ana lugan. Ana. Ang ato kiss ta wala gawa sa dila kana may ana ba? Ana. Basin po kamo sa kay. Nakapanutbras mo gani. Ako sa gyud na basi wa po nakapanutbras ni ang banaha. Mo na siguro ni baliban ang asawa ana ba? Or basin kanong gabi ni nag-away si wa ta kabalo. Basin ta na. Okay, last kani kagahapon kanini. Si nagtrending ang post ni Senator Tito. Kay nay naghatag sa iyaha og report gikan sa DOH nga ang Pilipinas na lang gyud ay nga gi-require ta nga gagamit og both mask og face shield. In fairness di ay sa laing lugar, like for example sa China, na dito kung dili ka gitanggal ng mask, gipulian og face shield. So kibali sa ubang nasod, na di gyapon ga face shield, pero face shield ra. Ayaw pag mask kung magmask ka, mask. Pero kung facial ka, facial ra. Pero walay both. Ang Yeah, both 2020 pa na sila nga, Juan ha? Oh. 2020 pa na sila nga nagtanggal. Last year 2020 pa. pa. Correct. Ang China, South Korea, o sa paning ubang mga nasod, United Kingdom, ingana. So, tinuod, dili dito tinuod nga mayon ka nga walay ka face shield, na uban ka face shield. Pero again, walay pareha sa Pilipinas nga duha mask og face shield. Ana. O mga Pilipinas naman kay, siyempre, bahalag 5-5 ra diya ang ilang ginansya sa face shield. Dakuha Ano naman ang style na diya? Dakuha po ni mo ginansya sa 5, bisag piso lang. Bisag 25. Lima man sila 25. magtunga. Sa bagay. Bisag 25. Ka magtunga mo 20 centimos na. Kanang piso-piso. Piso-piso. Oh. Belmi, ano? Eh, usahay bitaw. Dili naman nina sa tuang kanang ang motor butangan og kanang barir. Ana? Correct. Unya sa atong buwelta. Kay pati PUJ daw kay pabutangan og kanang QR code scanner. Hala! Grabe na kita ha. Tanang katong app pag yun, no? Anyway, kunya, ito ng istorya para sa atong buwelta, para sa atong hot topic. But for the meantime, muna inyong copies. Muning wala ni mo, no? Nanlaki kape da. Wa pa kay kape da. Wa kay kape da. Api. Nanay mo na. Anade? Ha? Anade.